Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, anata sa ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan labi na gitang nagtuo sa Ginoo tinuod gyud nga mahimong mga maampuon nga mga anak sa Dios. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Labi na gyud ning atong mga benefactors nga namalit aning atong mga slots para sa Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot karong July 27. Ug atos ang iampo nga hingpit na untang mawagtang kining atong giantos nga pandemic or karon di naman ni pandemic pero naa gihapon ang COVID-19 nga unta mawagtang na ni sa hingpit sa tibuok kalibutan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan o tig panalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihana ang mga mulo batok sa Sodoma ug Gomora ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma, apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo bagayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto, laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat. Kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag ako kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon sa pagkigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig adunay lamay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag ako kapatan ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun makakaplag ako katluan katawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagkigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kauhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag ako kauhaan ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay na pulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kun adunay
napulo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ako sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsampit, patalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan bisan paniana nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason iyang hiilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwalas sa kagul-anan, imo ako nga bantayan. Batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. O sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busaw wala mahisakop sa balao. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo.
Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin ni ini, ug giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang ni ini, didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon nagampo si Hesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami. Sa pag-ampo, ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingna ninyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari kaunta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, bay, pabayloa kog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog samuka, gitrangkahan na ang mga pultahan, ug ang akong kabataan ug ako nang higda na, ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimog pan, apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay og pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga mohatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayog isda? O mohatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Uso kay na nga mabati nato nga moingon ta nga answered prayer. Kano sa man ta moingon nga answered prayer? Kon ang atong gipangayo ihatag sa
Ginoo. Answered prayer. Unya, kadtong wa gihatag, unsa man tawag nato? Unanswered prayer. Wa ko paminawas Ginoo. Wa ko tubaga sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Hay may sakto ani nga ang Ginoo motubag yun sa tanang pagampo o naalay gipili niya na ay answered, na ay unanswered. Para nako ang sakto motubag yun ang Ginoo sa atong pagampo. Si Abraham sa unang pagbasa naluoy siya sa Sodoma ug sa Gomora kay giplanuhan as Ginoo nga laglagon tungod sa ilang mga sala. Niampo si Abraham sa Ginoo. Iya bang gipangayo ba? Pagpangayo niya, mitubag ang Ginoo wa? Tubag oy. Sige, mag-isag balik-balik, hangyo kanang bargaining ba? Siya kung naay 50 katawo nga nagtuo nimo imo na silang sunugon sa dili. Hangtod ni abot gid siya sa napo na lang katawo. Ang gitubag yapos Ginoo, dili nako laglagon basta naay napo ka mga buutan nga nagtuo nako. Nalaglag ba ang Sodoma o Gomora? Nalaglag, nasunog. Unya, unsa may isulti ni Abraham? Unanswered prayer. Nagitubag man siya sa Ginoo, giuyunan mas Ginoo ang iyang pagampo. Nya nganong niingon, nganong nasunog man ang Gomora? Kay wa kaabot og napo ang nituos Ginoo. Kinsa ra may nituos Ginoo didto sa Sodoma? Didto nagpuyo si Lot, ang igagaw ni Abraham. Si Lot na ay asawang usa og duha ka anak nga babay. Upat na lang sila kabuok ang nituos Ginoo. Wa kaabot og napo. Nya pagdagan pagyud nila, giingnan pagyas Ginoo, kun mudagan namo padung atong usa ka lugar nga di nako iapil og sunog, og unsay inyong mabati, ayaw gyud mo lingi. Why mo lingi? Ang kuan pagyud, ang asawa pagyong Lot, pagdahunog na nilingi pagyud, nahimong asin, namatay. Sa ato patulo ra gid ang nituos Ginoo. Kinsa man ang mutuos Ginoo, kanang musunod sa isultis Ginoo, maunay mutuo. Dinhi kuno be, kinsa man ninyo dinhiron sa nanimba nga mutuo Dios Ginoo, ta sa kamot. Kanang musunod gyud ba? Sunod gyud. Tanawa, di ba? Nag-anam og kaos-os. Oy, mga buangon mo, sunugonon. Unsa may gisultis Ginoo karon? Pamalit mog slat. Kay hapit na ang Thanksgiving Mass ni Bishop Chopilo Kamomot nga karon Venerable Chopilo Kamomot karon ng 27 karong Wednesday. Nya di man ta ma-accommodate dito tanan, kita nalay mo suporta sa ilang gastuhonon. Pila to'y gastuhonon? Ga-budget og mga 7 million. Mo nang namaligya tag 7,000 ka HGBTC slots nga tag 1,000 per slot. Nya, ang sa may hangi oros Ginoo ninyo, punig palit sa nakapalit, ang wapa kapalit pamalit. Pila pa man day atong halin sa pagkakaron. As of yesterday, ang atong naihap, ang halin 4,902 slots pa. Pakpak. Upat na lang kaadlaw kuwang napay 2,098 ka slots. Mahalin ka ni tanan dili. Dipindi og nagtuo tang tanan. Kamong naminaw ron sa dinhis atubangan nako og ang ato mga online parishioners og nituo ta nga angayan gyud kung mutampo di tampo gyud. Pero kay di man ta mutuo say ang atong gituhuan, ang ato mang kaugalingon sa mga tao sa Gomora nang ila ra gyung kaugalingon mao'y gituhuan. Kay bao ba mo unsay sala sa taga Gomora og Sodoma?
Unsa man gyud pinaka number 1 nilang sala didto? Wa mo kibaw? Basaha Genesis chapter 5 chapter 18 ngadto pataas. Ang ilang sala didto nga dako gyud kaayo is homosexuality. Ang mga babae kuno di na makig-sex og laki, gusto nila isig ka babae. Ang mga laki sa dili na gustog babae, ang gusto nila isig ka laki. Kadtong duha ka anghel nga niya dinhi nga ning lakaw padong sa Sodoma, ni sakato sa balay ni Lot. Duha ka lalaki. Gwapo man to sila, mga laki ha, kay mga angels man to. Si kuan man to, si Michael og si Gabriel. Ni saka dito, nagpundok ang mga laki kuno sa kaning tugkaran ni Lot. Nya ningon pagawasan ang imong duha ka bisita kay makighilawas mi nila. Ingon si Lot, ayaw in town kay ako ning bisita. Di amang ko'y duha ka anak nga babae, virgins pa man ni sila, kay mga batanon pa man, kanila'y tabangin ninyo. Ako ning ihatag ninyo, ayaw lang ning akong anak, akan ni akong bisita, kay maikog ko bisita ko ni, di mi anang imong anak, wa na'y lami, kana yung naangkuan, bisita. Mautong nakaingon ang mga anghel, wa nagitarong din hilot, mo na ato na lang gining sunugon. Kakuha mo? Kani, maritis lang ning ako, sad. Wa man nagisulti ron dire, pero iyang basahon di gid hinaw ni exactly kay ako gisulti, gipuno-punuan naman sa tunako, pero kanang mao ni siya ang konteksto nga homosexuality, sexual sins. Karong panahon na anha ka mo tan-aw sa internet, grabe sad ang sexual sins. Dili lang homosexuality, kana sa gyong mga kalaway ba gitawag na nato og porn or lust in sexual sin, lust, kaulag. Kana bang wa nagyoy control din agid ta maminaw sa Ginoo. Gusto ta nga ang Ginoo mo'y muminaw nato. Gusto ta nga ang Ginoo mo'y mingon sabta ko Ginoo kay ingon ani ko. Instead nga moingon ta kaluy ko Ginoo nga dili ko madaan ning akong sala, ingno nano nato ang Ginoo sabta ko nga mga bityog ko, magpakabityog ko, nga makigtipon yung ko aning isig nako ka gender. Inyong kong tutukan. Onya, kinsa may nagampo si Abraham. Unsa may giampo ni Abraham? Nga dili unta madayon og kasunog, pero nadayon gyud. Kay ngano man ang iyang giampo wa magampo sa Ginoo. Nakaron dili ta mo focus sa gisunog, arita sa gidungog. Ang pagampo ni Abraham gipaminaw sa Ginoo. Nagsigig sanong ang Ginoo, bisag gasigig adyas-adyas, wa mo ingon ang Ginoo, hasol ba nimo ana? Siging adyas, nisugot na ko 40, imo na sang himuong 30. Nisugot ko 30, himuon na sa nimong 20. Nisugot na ko 20, unsa pa man gyud, wa mo ana ang Ginoo, wa sa puta ang Ginoo, kay malipay ang Ginoo basta mo ampo taniya. Basta ang atong pagampo tinuod nga pagampo. Ug unsa may tinuod nga pagampo, muna ni tudlo si Kristo sa pagampo nga gitawag natog Amahan namo or Our Father or the Lord's Prayer. Unsa man ni nga pagampo pag-ingon Amahan namo. Unsa man ni? Plural o singular? Ang context ba? Plural, universal. Wa mo ingon Amahan namo nga mga Pilipinos, Amahan namo nga taga San Vicente Ferrer, Amahan namo unsa pa man nga mga Katoliko. Wa. Di why specific. Unsa ra man gyud? Amahan namo. Kay ang Ginoo amahan sa tanang katawhan. Gihigugma niya ang tanang katawhan. Muna magampo ganita aron dunggon tas Ginoo. Unsa may itong inampuan? Ayaw pagampo nga Ginoo tabangi taon ko. Ing nataga tabangi taon mi. Nanglitan mo ampo ka nga mopasar ka sa board exam. Ing na pagampo Ginoo makapasar unta mi sa board exams. No.
Tutok pa mo, dili di sakto. Ay kasagaran ko, Ginoo, papasarain taon ko sa board exam, ama ginikanan sa Ginoo in taon, maluoy taon ka mo pasar unta nga akong anak sa board exam. Ayaw ana, ing na nga mo pasar unta sila nga mo take sa board exam, kuyog sa akong anak. Ngayon na yung Ginoo, naamang kayo mahagbong sa board exam, ako silang papasaron, ang imong anak akong hagbongon. Ang sa may mong isulti, unanswered prayer? Answered prayer. Kaya nga naman, nakapasarban ang kadaghanan, o ang uban, nakapasarban, naapi lang sa wa kapasar ang imong anak. Pero answered prayer, anang litan ron, na kay stage 4 cancer. Ayaw pag-ampo, Ginoo in taon, ayuha taon ko anay akong cancer. Ayaw sa pag-ingon, ikaw nga tagtungod, Ginoo in taon, ayuha in taon ang among mama or ang among papa sa iyang cancer. Ayaw anak, kay dili lang inyong papa, dili lang inyong mama, mao'y na cancer karon. Purting daghanang nag-stage 4 cancer sa tibuok kalibutan. Muna ina, Ginoo, ayuha in taon ang mga stage 4 cancer sa tibuok kalibutan, kuyog sa akong mama, kuyog sa akong papa, or kuyog nako. Na siya. Haron igingos Ginoo nga, o sige, ayuho nako to silang taga dito nya kanilang imong mama mo'y akong patyon. Ana, mingon ka, answered prayer. Di ba? Dili kay tantong gool. Nga naman, mutubag man ginang Ginoo mga igsoon, pero matod pa sa istoryas mga moral theologians, tulo kuno kabuk ang tubag sa Ginoo nato. Immediate gid niyang tubag, tulo ka buok. Yes, no, and wait. Yes nya, no, og wait. Og yes, congratulations. Kay karon dahil niya mo madawat. Usahay, no, dili pwede. Panalitag mag-ampo ka Ginoo in taon, makabaton unta kog bana kanang parihag batasan ni Father. Tagaan day kag adik-adik. No ang tubag ato kay og ang pari mo parihag batasan sa pari, di ang pari na imong mabana, di na pwede. Reserve man as madre, so ayaw nagkuana labte. Doon na magutaw sa pangayoon nga wa maigo sa atong kinahanglan. Ginoo ra may nasayon mo na no siya. Unya ang wait pasabot di pa kaandam. Panalitan ron 35 years old na ka. Ginoo in taon makauyab unta ko aron maminyo ko kay nilapas na ko sa kalendaryo. Ang Ginoo dili pa kaandam kay ang imong gibasihan sa pagminyo ang imo ra gyung edad. Mao na ini kaminyo na nimo posible yung magbuwag ra dayon mo kay wa ka mangandam nga ang pagminyo di ay bisan pagkulatahon ka, bisag patyon pa ka, dili na gyud ka mobuwag. Wa man ka anang hunahunaa, so may pagwa na lang sa kaibana. Ana. No, nyag mamugos gyud ka, wa ini kaminyo nimo, mangabit ra ka, makigbuwag ra ka, kay di man kaandam, namugos lang. Mao na nahitabo karon sa kasagarang namugos kanabang mag-premarital sex. Nya ini kamabdos magminyo dayon. Namugos ka ana, dili pa na will sa Ginoo. Mao na kasagaran sa mga nangaminyo karon nga mabdos ng daan, nag premarital sex ng daan, ang resulta daghan gid nila karon shaky kaayo ang relationship, nahimong mga dysfunctional parents or broken families. Di hinuntanan kay ni mature man sang uban, naka-transform sad ba. Muna ang pangayoon natos Ginoo mga igsoon should always be universal. Muna kita dinhi nang ampo tas Ginoo in taon makadawat unta mi mahalin unta ni tanang slots kay para ni sa celebration sa Archdiocese. Kita dinis parokya symbolic ning ato nga gihunong nato atong project, nagka-short nagitaros atong mga budget dinhi kay sige mang atong trabaho nya wa na tay nisod nga mga slots kay atong gihunong. Nga naman kay ang parokya usa lang ni siya kabahin sa Archdiocese. Siguroon nato ang activity sa Archdiocese ihunong natong ato pasabot willing ta mo sakripisyo individual parish para makasupport sa dako nga diocese. Kung mauni atong prinsipyo mahimutang body of Christ. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa
Niingon si San Pablo, si Kristo nagpakamatay para natong tanan. Mauna kadtong mga dili sakop sa Hudiyo, karon member nas mga Hudiyo tungod sa kamatayon ni Kristo. Dili ni ang iyang kamatayon para sa mga Hudiyo lang, para gyud sa tanan. Mo nang maluwas na ang tanan. So pasabot, part gyud, pwede si Kristo magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Mao sa nakamo, individual person or individual family, ayaw sa mo pangaon og mga duha ka adlaw. Nya kadtong inyong budget sa duha ka adlaw, ihatag dinhi ipalit og slot. Inom lang sa among tubig. Pila may magasto ninyo isip pamilya sa duha ka adlaw? Sobra gyud na tingalig mga 500, no? So ihatag dinhi. Di kitang tanan nahatag. Nya inom lang og tubig. Mamatay day mo after 2 days. Mamatay dili. Dili oy, patay gud taon. Inom kag tubig, wa kay kaon, di ka mamatay. Slim na hinuon kay ka. Alagi, mawa imong tiyan, mawa imong sugar, mawa imong muus-us may imong kolesterol, hasta pang imong mga panakit-sakit kana mga uric, mga wa panatanan. Lagi. Unya napaghihiling nga ihatag si Bishop Chupilo Kamumot niya ang katapusan i-multiply sa Ginoo og 100-fold unsay imong gisakripisyo o gihatag ngadto sa uban. Lingi ay mong tupad. Ingna andam na kandi mukaon sugod karon. Sugdi karon. Unya na mukaon ini ka 27. Nya ang tanang budget ninyo gikan karon ihatag ipalit og slot aron mahurot ding 2098. Inig kasunod semana daghan kay ninyo healthy na kayo. Nya inig sunod tuig mahibong lang mo ang imong gihatag nga 1,000 i-multiply og 100 makadawat ka og 100,000 nagrises sa imong kinabuhi. Ang nitoo manindog. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa Kristo, yang anak mabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, misaad si Kristo, pangayo og kamo makadawat. Busa masaligon kitang mangayo sa atong amahan og moingon, langit no namong amahan, pamatia kami. Langit no namong amahan, pamatia kami. Nga ang makanunayong pag-ampo mukaylap sa tibuok simbahan dinhi sa yuta, mag-ampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Nga ang mga tigplano sa ekonomiya o sa industriya, mudangop sa amahan, ang tighatag kanatog kalanon matag adlaw, mag-ampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Nga ang mga tao nga nagapos sa mga bisyo o sa masalaypong pagkinabuhi, mangitag kapasayloan, mag-ampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Nga mulahutay kita diha sa pag-ampo, bisan pa sa tanang mga kalisdanan o kagulanan nga moabot sa atong kinabuhi, mag-ampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami. Nga imuuntang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Chupilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Langit no namong amahan, pamatia kami.
Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita. Langit Langit mo mo namong namong amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita. Langit mo namong amahan, pamatia kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, pasayloon ug banhawon uban ni Kristo, magampo kita. Langit mo namong amahan, pamatia kami. Makagagahom ug mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. ug diha sa iyang pagkabanhaw gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pagsaawit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo,
among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalim. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay o kalawat kanimo ang nagpangulong lamang o mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Atong usas mga grasyang nadawat, mao ang Diyos nun nga panalipod or divine protection. Mahitabo ra ni kung muila kita sa atong amahan o musunod gyud sa iyang mga sugo. Ang atong mga igsuon ngaming sunod gyud sa sugo sa atong amahan nga mutabang sa pag-alagad nato, atong pasalamatan. Una, ang atong nag-atiman dito sa parking o sa atong traffic, ang atong PIMAG o ang atong mga barangay officials, barangay tanods, ang ato sad nga frontliners, ang atong Eucharistically ministers o ang mga PYCC, mao'y nag-assurates nato dinhi, ang atong love offering assistants, ang atong lectors, salmista, ang ato sang mga sacristans, ang atong mga IT, sokong, mo'y nag-manage sa atong aning para sa social media o sa atong mga sound system o sa TV monitors. Ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong mga parish personnel, ang atong nagdecorate aning mga buwak, ang atong love of donor sa Heavenly Joy. Ang tanan nga ming tabang nato dinhi. Labi na gyud ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, mo'y nag-serve nato ros mga manindot nga mga awit. Ang atong mga offerers, katong tanan nga mihimo sa formal offerings, katong ni Paso Gidiri, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Danilo o si Sister Susan Purog and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ang atong update sa atong manhalin nga slots, it's GBTC para sa Thanksgiving Mass ni Venerable Chufilo Kamumot. Dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot og 4,273 slots nya dito sa DST community sa Valladolid, Carcar. Nahalinan po sila dito as of yesterday og 629 ka slots, a total of 4,902 slots. So masipang pakpak sa namalit. Ang nahibilin 2,098 slots. Kitang tanang manimba dinhi sa San Vicente Ferrer sa territorial pala nga mosimba o mamalitagtag sa kaslat horot na ni unyang hapon, no? Nya punan pagid sa online parishioners mamalit sa mugtag sa kaslat, mahurot dayon ni siya. Ato gining hotdon aron dili ta maproblema sa atong mga gastuhanan para niining maong event diocesan, archdiocesan event nya ato ning kalipay o pasidungog sa Ginoo. Salamat kaayo. So sa makausap pa pahinomdom ang atong love offering para sa atong parking, upkeep sa parking, ayon yung kalimti niya ang kaning ato dinhing pagsunod sa atong mga protocol. Sundagin ninyo ang ato mga asherates kada ninyo simba aron ipahiluna mo sa hapsay, husay o luwas nga mga pagsimba. Ayaw mo pagsupak-supak ha, kadto mga masinupakon nga ni simba karon, pagbag-o na mo sunod Domingo, kung gusto mong di mo mayawaan sa sunod pagyong Domingo. Sunod tas Ginoo ba? Unya kaning pasalamat sa ko nga daghanan ninyo ang nirespeto sa atong lodhanan, wa na kayo gilamba, mingaw-mingaw na palay pipila nga mulamba gyapon, gisapot siguro na si ila. Sa sunod di na niya. Sa ato sang mga kids, congratulations kay behave kayo mo niya padayonan ang inyong kabuutan aron dili mo maunag kamatay sa inyong ginikanan.
Ang binuotan yun, ha? Niya, doon na di ko'y ihatag ninyo nga tip. Inigsimba ninyo din tuyok-tuyok kag tan-aw kining atong mga design sa simbahan, dinhi sa sulod ug sa gawas, sa ibabaw ug sa ubos, hasta ng inyong gilingkuran. Kay naay mga symbols diha nga nag-remind nato sa atong mga doktrina sa simbahan. Doktrina ba? Either Holy Trinity, anang 4 Gospels, 4 Apostles, 12 Apostles, basta mga cross, o uban pang mga doktrina sa simbahan. Kamo nalay diskubre. Tagaan talang mog sample. Kining atong center aisle. Unsa may mensahe ani? Unsay doktrina nga gitudlo ani? Nawa. Tanawa sa screen. Kita mo sa atong center aisle, makita diha no? Ni ay usa ka buok continuous nga rectangular nga kuan kaning blue nga may pagka-black nga granite. Abot ginaangad to ana gituyok nga ri. Nya sa tunga naay tulo ka pundok sa red nga granite. Nya nasay duha ka pundok nga ni-divide ang puti nga granite. Unsa may meaning ani? Unsay doktrina ang gipalabas? Sige, sultihan ta mo. Sample ani. Kanang usa ka itong ngadto nga granite nga continuous gyud nagsumpay, mao na siya nagsignify sa one God. Nya kanang tulo ka puwa nga pundok-pundok sa granite, katulo mo na sila ang 3 persons of God, Father, Son, and Holy Spirit. Nya kana siyang duha ka puti na nga pundok sa granite, nag-signify na siya sa duha ka testaments diha sa atong Holy Bible, ang Old ug ang New Testament. So kung atong tibukon, ang sentro sa atong pagtuo usa ka Ginoo nga dunay tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug ato silang makita diha sa Biblia sa duha ka testamento, Old and New Testaments. Di ba? So pakpakan nato ang Ginoo. Tanawan ng inyong mga bangko diha, unsay mga doktrina ang gipanghatag ana ngadto sa gawas niya. Wa gani mo kasabot pangutan-a ang atong mga asherites. Kasabot kay na sila nga parihara mo wa kasabot, no? Hindi, pangutan ako'y pangutan-a kay almost all aning mga designs so far ako ning suggestion. Kay doon ako'y gustong ipaambit ninyo. Mo ni usaan ni kaning ni Astunga, ha? Kare kanang na dihang gasiga unsa man na siya? Nababaw ba kanang gasiga na? Gana. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.